Ay na, apungan nga talaga nga maasahan day nga tao. Nagbayat mo tanin, Bakit? babakon. Bakit? Bakit? Ay na, nakabaybayag laki di day tuyin aya. Patitilukod ka pa nga nagna. Kay aga pa purakarod ba ka? Nakabaybayag kang aglukat. Baynap na pa namanan. Ay na. Kung pang ka man siguro nagarakan. Ay na, nagarak nga. Tatay ko pa lang uray, hindi man sanas niyang paalakan niyan. Ay na, bo, bakit di ka agda nagtadik na lipatan? Bakit? Isara mo na, baka makita ba? Ang paita sa bali man tigda mumutay. Ay na, po bakit? Malipata kya may ti pauit mo. Ako nay! Eh, mansanas bakit? Di ba? May mansanas ka na, may ulam ka ba? Ay na, po bakit? Di ka natagaray, naggapuak, di jay pa-birthday ng Uncle Burso bakit? Ay, nakita yung mansanas, napauit mo. Ay, tinawat ko na! O, di ba? Quality bakit? 2025 manayin. Kasano garaw nga daywak ti problema. Nay, naasawa ka ti problema. Tatay, Kaya? nalpas man ti Paskwan ni. Nagbiit nga talaga agbaliw ti taon. Manulang aldawan, 2025 tumanan. Ay na po bakit? Naku namaw. Talaga nga nagpagas nga agbaliw iti tawon bakit? Nimnay, ingana ita. Chismo sa kapailaan. Ni mami namin daday. Un daday. Kaya niya narami di mamay. Christine daday. Lakay, awan karga na adi tangkitigasan. Kaya kontak mo dajag deliver. Buluda garo di cellphone mo. Kita mo dita. Awan ita cellphone mo tinakasiban na garod. Ay na po. Buluda kun ah. Na, ato yung cellphone ko matagre-ring. Talaga, lakay. LPG delivery tinagang ko ta cellphone mo.